Okay. Ayan. Meron naman akong ibang joke para sa inyo. Pakinggan nyo ito kung paano. May isang estudyante, okay, may estudyante sa malayong baryo. Nagpapadala to ng sulat sa kanyang tatay. Ang sabi ng sulat, Dear tatay, padali kog usa ka sakong bugas ug usa ka dosinang itlog kay wa na ko'y kwarta. Himong anak dako. So, gisugo niya si Gamay, ang kambal nga si Gamay, ngay pahatod dito siyang tatay ang sulat. So kani si Gamay, igsuon niya. So dito na. Karon kay si Gamay, sa tunod sa iyang pagdali-dali, natumba si Gamay. Karon nga nagkagusi-gusi man ang itong gisulat ni Dako. So gidali-dali ang papilit ni Gamay. Aw kadto pag abot sa iyang tatay, pagbasa karon ni tatay niya. Kini ang iyang nabasa. Oh. Nabasa sa iyang tatay mo ni. Der bugas. Padali kog usa ka sakong kwarta o usa ka dosinang anak kay wa na ko'y tatay. Imong itlog dako.